Lakos no, lamang no, yun. no, no. Sure. Mainit ba yan? Good morning na po na itong mga kalaga, no? So, mura o kanang mugdong na to atong kaadlaw, atong adlaw ng mga kalagan. Ay, sa mga kalagan kay naman ko nilong agre, sa kadyot. Ay, nabilinan man taog ka na kita patakaan og nilong ag mga kalagan kay ay kuan man god ilakos Oh, naman. no, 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 no. Ay, init ba yan? Inita eh. Usa ba mo ani mga kalagan? Ay, itang mapaso imong kamot mga kalagan nun niya makagunit. Dito ni mas dunggan mga kalagan. Mawa dito aginit mga kalagan kinsa nakasuway ana comment kuno down below mga kalagan. So, mapa mo pag adjop sa ato ang nilungag mga kalagan. So, gode. Og medyo kuan kayo mga kalagan, no? So, cloudy mga kalagan mo raw padung og mag-ulan. So, mara sa mga kalagan, no? Tituyok sa ta mga kalagan kay pohon-pohon pamanday kuan ka ng mayong mga lakaw karon mamatay laag-laag na harapan tas balay kay taon na pod mga kalagan are naman punta sa eskwelahan magkuha naman punta sa ato ang estudyante mga kalagan, no? So kamo diha unsa may mga inyohang kakulian diha ug sa mga gatrabaho diha, no? Gode og amping perme. So tiktoyok sa ta mga kalagan kamanukan sa kinabuhi mga kalagan mga ay dako na ini mga kalagan medyo nabutan ni kay na kunan sa langgam. O gumana naman punta sa ato ang mini mga hinuktan mga kalagan. Napod ari mga kalagan o lantawan ng mga kalagan. Ato ang mga ginagmay nga mga binantayan mga mananap mga kalagan, mga kamanukan sa kinabuhi mga kalagan. Karon na atay subak ani ato ang mga tanom gamay mga kalagan, no? So, good day ninyo. Di kay tantong init. Chik ta sa ato ang mga kamanukan ari. Silip. Og sa mga kalagan og marasa ra ato ang ginagbay nga vlogger ng kalagan, no? So kayo mga wakay puntul lingaw mga kalagan kay nara tas balay tituyok ta aring mga ginagmay na tong mga tanon dire sa likod mga kalagan, na. So good day og daghang salamat sa ato ang nagsilip sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan, no? Og sa mga nag-comment, nag-react og nag-post sa ilahang mga ginagmay nga shout out din ha, no? So shout out ko sa tanan mga kalagan og thank you kayo sa inyong mga pagtagad og love you all. Kay mo to po uskilanon niya.